Laing nakaingon, wako'y edukasyon, ako dili angay sa inyo mabanay. Tubig ug lana di ay kining ugma, di magkatipon matud sa sultihon. Kay ang adunahan ay sa adunahan, ang mga kabus ay sa mga kabus. Mga pisa ta mga kaigsugunan. Mga kapait wala kayong sangli. Wala pa kita makasugod sa aton istorya karong gabi una. Ako sa mong pabation nga ng kanta ni minsan yung kantahan ni nga mga karaan o dumaan ang mga kanta mga kaigsunan. Mga amigo ko Luzon, Visayas kag Mindanao to abroad. Mga piusa ta kay matud pa sa uban. Mga pi sila magabi dili sila katulog, pero ako maayo akong tulog ani kay kini produkto mo guni sa DXN. Bayagan dumon mo unyang lugnanan ko, akong paabuton nga imong duahon. Aron ka Mga kanta ni Lydia Bayaton. sa pagmahay, aoy di mainhan nga ako Paminawa ninyo. tinamay. Balik na rin sa nayon ko ikaw, ning mga puton ko nga gibitaw, kamingaw nga kanimo naghulat. Balik na rin, balik intaw, pagkapahit di ay kuno ikaw, way kalipay ining kinabuhi puno sa dagon. Balik na rin, balik ng lagot, ihatag ko kanimo ang tanan, isanon sa ang pangayon mo. Aniya ko matuman ang tanan, dali na. Naputol man tong kanta ni Jerry. Ini kay Lydia Bayaton ning awit mga kaigsunan. Si tatay mo'g nanay ka na kulang kamay, tapos lagi ako wala sila'y gusto. Laing nakaingon, wako'y edukasyon, ako dili angay sa inyo mabanay. Tubig ug lana di ay kining ugma, di magkatipon matud sa sultihon. Kay ang adunahan ay sa adunahan, ang mga kabus ay sa mga kabus. Di nga kapait wala kayo'y sangli, maginsalikway kay ako tinamay. Ginuubuin taon, ako kang hangyon, ako nang iuli
dili kining hinabuhi. Puslan nga giayran ni tatay mong nanay. Sa pisi mag-ikot sa kahoy magbitay. Pusa hindi gugma, ako'y mugi ka na. Maoy akong dulngan, mamingaw luganan. Payagan dumon mo unyang lugmanan ko. Akong paabuton nga imong duawon. Aron kahalaran, ulak sa pagmahay. Maoy ti mailhan nga ako tinamay. Payagan dumon mo unyang lugmanan ko. Akong paabuton nga imong duawon. Aron kahalaran, ulak sa pagmahay. Maoy ti mailhan nga ako tinamay. Maoy ti mailhan nga ako tinamay. Okay. Salamat sa atong dumaan ng mag-aawit. Si Lydia Bayaton. Luzon, Visayas, kag Mindanao, akong mga kaigsuunan, sa akong mga friends, karong nga gabi, ang padayon kita sa atong mga istorya diri sa kahanginan kung asa man paingon kining akong istorya. Makaabot diha sa inyong mga panimalay, bugnuhan lang ninyo, sampita lang ninyo, kining akong istorya, og may masabtan mo, og sa inyong pagpaminaw, og sa inyong pagtanaw, na maka-interes man ang ato mga kaigsunan. Daghan man ang maminaw sa istorya, kanunay, kung nasabtan man ninyo, bugnuhalang ninyo diha sa inyong panimalay, kung labay man kining akong tingog o kining akong dagway, inyo lang bugnuhon diha, o unsa man kaha ang pamaagi sa inyong pagbugno, mag-like kayo, o mag-comment pa kayo, o nakauyon ba mo, o wa ba mo makauyon ng mga igsoon ko. Ang tema karon o kon ang title karon sa atong sugilanon mao ang giingon, ang hurubaton nila tuig na sadtong mga katuigan, hapit na moabot sa wala pa moabot ang 2,000 anyos. Punay silag singgit ang mga magbabasa sa biblikal. Matud pa nila, maguba kuno ang kalibutan pag-abot sang 2000, og malupok kuno ang adlaw. Matud pa sa mga magbabasa og mga mananagna nya manugbabasa sa balaang kasulatan. Naminaw ra ko sa ilang mga istorya noong mga panahon wala pa moabot ang 2000. Kay matud pa nila, pag-abot sa 2000, pagahukman ang kalibutan, malupok ang adlaw, hagbaya manalupok ang adlaw, mga igsoon nga 2027 na takaron, unsa may buot ipasabot nga 27 years na, mga sobra na isa ka dekada, mulabay ang 2,000 anyos na ang mangyapon ng adlaw wa mamulupok o wala mamaguba ang kalibutan. Ato karong susihon unbala kanang istorya sa giingon ko na pabalik-balik nga istorya, mga parabol, mga halimbawa, mga pasumbingay
mga palaanggid-anggiran, yadtong mga sugilanon biblikal, nga pag-abot sang 2000, malupok ang adlaw, maguba ang kalibutan, mauka na ang ilang mga istorya sa aton mga kaigsuonan. Wala pa kita maabot sa tuig 2000 anyos mga kaigsuonan. Karon miabot na kita 27 years, wa man maguba ang kalibutan, wa man pud milupok ang adlaw atong mga panahona. Pag-abot sang 2000 mga kaigsuonan, perti nang inampuay atong mga katawhan nga pag-abot sa 2000 alas 12 gabi, bisan pa man katong nag-inom sa mga alak, katong mga taong mga bisyoso nga habi nila katong mga bisyoso, pwede lang sa maayo mga kaigsuonan ko. Ultimo mga kaigsuonan, natong nalasing na atong panahon, nahubog na atong panahon, nagsigi silang tayhong hapit na mag alas 12, nga andam na silang mudawat sa ilang mga silot kung unsay mahitabo pag-abot sa 2000 anyos mga kaigsuonan. Pero unsay nahitabo, walay nahitabo hangtod karon. Naabot na og 2027 ana ang magyapong adlaw, musilak maghapon, mutunod ra gihapon, ug naa ra gihapon ang kalibutan nga dako mga kaigsuonan. Wala man sang nahitabo nga naguba ang kalibutan, naglupok ang adlaw. Mao kini ang atong istorya karong gabi mga kaigsuonan. Sa gihapon balik-balik ko na ako ang gingon. Ang ginsuguran mao ang katapusan. Mao rang gihapon kining atong mga istorya, kay kining istorya nga alpha and omega, madaghan og mga kahulugan, daghan og mga silibton, daghan og mga hubiton, daghan kitag tun-an. Bisan tuod nga karon niabot na kita og 2026 ini nga tuig, mutabok na kita sa dili madugay sa 2027 mga igsuon. Nagpadayon kita nga nanginabuhi ning kalibutan, walay nahitabo mga kaigsuonan. Di ay mga kaigsuonan, kung atong susihon, isa siya ka sumbingay, isa siya ka parabol ang istorya nga maguba ang kalibutan. Pag ingon nga malupok ang adlaw mga igsuon, tinuod ba? Yes mga kaigsuonan. Pag 2000 anyos milupok ang adlaw, wala lang kamo nakamatikod mga kaigsuonan. Hangtod karon padayon ang paglupok sang adlaw. Kay giingon ko na mga igsuon, ni anak kita sa kulor nga pula sa aton bandera nga Luzon, Visayas kag Mindanao mga kaigsuonan. Karon matapos naton makita nga ining akong istorya, magahatod kaninyo sang isa ka analisis sa giingon nila nga naglupok ang adlaw. Mga kaigsuonan, ang adlaw di ay tinuod yun nga naglupok mga igsoon. Sa giingon ko na kaninyo, ang kalibutan nga dako dili maguba, dili malupok ang adlaw, kay Diyos ang naghimo niining tanan. Sino ba ang may kalibutan? Ikaw, ako, sila may kalibutan. Kita di ay ang maguba mga kaigsuonan. Nining panahon karon sa gitawag climate change, mao kini ang gimensahe sa tigulang matud pa. Moabot ang gira, moabot ang gutom, moabot ang mga balatian, hambre, tungod matud pa niya, panagbantay kamo kay moabot ang gira, moabot tungod sa gira, dunay gutom, tungod sa gutom, dunay nagbalalatian, tungod
nagbalatian, nagutok ng hospital. Doon ay mga kamatay nga mahitabo. Doon ay pinusilay. Doon ay kinamatyanay. Doon ay magunay og patay, parinti. Daghan ang mga panghitabo. Mga igsuon ko, ang tao, ang kalibutan, maoy maglupok mga kaigsunan. Kay ang punta sang armas, maoy magbaga, maoy mulupok, og sa paglupok sa bala, na ay maigo nga kalibutan, pipila sa mga kalibutan, ang maigo mga kaigsunan. Tanawan ninyo, lantawan ninyo ang atong sitwasyon. Bisan diri sa social media, atong makita tibuok kalibutan. Patay diri, patay dito. Tungod, milupok ang adlaw, mga kaigsunan. Ang tao di ay maoy mulupok. Kung nagadiraab na iyang kasing-kasing, nagasiglabo na sa kainit, nagsilabo na, maunay hitungdan nga magpatay ang tao tungod sa pag init na, manginmatay na, makigpatay na ang tao. Labi na mga igsuon ko, diri sa atong nasod nga Pilipinas, mahitabo ang gitawag Armageddon War. Pilipino, batok Pilipino, igsoon, batok igsoon, kadugo, batok kadugo, magunay mga kaigsunan. Kay sa giingon ko na, naguba ang kalibutan. Ang tao ang may kalibutan, mao ang maguba ang iyang kalibutan. Mga igsuon ko, walay laing sulbar. Kay giingon dito sa biblikal, matud pa, Kordero sang Dios maoy manluluwas sa kalibutan. Unsaon man pagluwas ang unsaon man pagluwas sa Dios, unsaon man sang kordero sa Dios pagluwas sa kalibutan. Kung musunod ikaw sa balaod, balaod sa Dios, balaod sa gobyerno, magsunod kita sa mga kaayuhan, mga kabutihan, ipalapnag naton ang international and national peace and unity. Magmalinawon kitang mga katawhan. Gitudlo sa mga taong ug sinyalis ka na sa taong magtutudlo. Nagiingon diya sa balaang kasulatan sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo. Kordero ng Diyos mao'y manluluwas ang kalibutan. Na adi ay manluluwas mga kaigsunan. Sa aton pa, way maglupok ang adlaw. Kay na ay kordero sa Diyos, mao'y manluluwas ang kalibutan. Kinsa man ang kordero sa Diyos, ang atong Ginoong Kristo, mao'y manluluwas sa sala sa mga tao. Pero, tapos na atong 2000. Ang tagal sa pagkamanluluwas sa atong Ginoong Kristo, sa akon pag-analisis, didto lamang ang utlanan adtong 2000, tapos na ang history sa atong Ginoo. Mga igsoon ko, sa aton pa aduna kitay mga tilimadon, mga igsoon ko. Kay gingon diya, aniya kita sa revolution, niya kita sa climate change. Kay matud pa sa Ginoo, magabalik ako agud sa paghukom sa mga buhi ug binatay. Kung ikaw wala kay pagtuo, kung ikaw walay pagtuo pero nagabuhat ka, patay ang imong pagtuo. Kung nagabuhat man ikaw
nga wala ikaw gatuo. Patay gyapon ang imong pagtuo. Kay ang luwason sa Dios kadtong matarong, kadtong nagtuo, kadto usab ang nagbuhat, mga kaigsunan. Kinsa man ang mga tao nga nagbuhat ug nagsunod sa iyang mga balaod, mga kaigsunan. Mao kadtong mga tao nagsunod, nagpakita sa mga doktrina nga gisunod, nga gibilin sa atong Ginoong Kristo, way laing atong pagabuhaton karon, mga igsuon. Dining atong panahon karon atong makita ang tanan nga nagakalatabo sa tibuok kalibutan sing atong nasud nga Pilipinas, mga kaigsuonan. Iampo naton o ipangaliya sa Dios nga kining atong panginabuhi. Magmalambuon ang atong kaumahan, magmalambuon ang atong kadagatan nga mga mananagat. Matabangan sila, matabangan ang mga mangunguma, mga tulong halin sa gobyerno, tulong mga pag-ampo para sa atong mga mangunguma, sa atong mga mananagat, o sa atong mga negosyante sa pribado, sa atong gobyerno, ang may mga kurso makatrabaho, mga kaigsuonan. Mao kini ang atong iampo sa Dios, ipangaliya sa Ginoo, sa atong Ginoong Kristo, nga mao'y manlalaban ug manluluwas sa pagkakaroon nga panahon. Sa iyang pagbalik, nga hukman niya ang mga buhi ug minatay, atong andaman ang iyang pagbalik. Kay kini kun doon na kay mga binuhatan, ikipakita nimong imong mga binuhatan, may posibilidad nga luwason ang aton material, luwason ang aton kalag o espiritu dito sa kalalatan, sa madulom nga kinabuhi nining kalibutan, mga kaigsunan. Excuse me. Busa mga igsuon ko, kini akong sugilanon, kung asa man mo abot, asa man padulong kini akong istorya hinautunta. Makahatod ako kaninyo, ug mga pagpangandam tinuod kini akong istorya, mga igsuon. Ayaw kita kalisang, ayaw kita kahadlok, kay dili kini paghadlok, dili kini paghatag og kakugmat sa ato. Kay usa kini kapag pangandam, unsa mang klaseng pagpangandam. Ang pagpangandam mao ang pagampo uban ang atong mga buhat. Kay kung nagampo kita, nagtuo kita sa Dios. Kag kung nagsunod kita sa matarong, nagtuo kita sa Dios. Kay kung wala kay pagtuo, wala ka nagabuhat sa mga matarong nga gibilin og mga doktrina sa atong Ginoo nining atong kalibutan. Sige, ingon ko na, kinagong ako istorya, kini akong sugilanon. Ug ang akong tingog, Luzon, Visayas, kag Mindanao to abroad. Kung ugaling makaabot dira sa inyong mga panimalay, palihog na lang, bugnuhan ninyo. Kung inyo man ugaling mabugno, kining akong sa inyong pagtanaw, ang akong itsura, ug ang akong tingog, inyong mabatian diha sa kahanginan. Kamo na ang mag-igo sa akong mga sugilanon, mga kaigsunan, sa akong mga amigo kag mga amiga, ug mga kakilala. Maayong gabi sa tanan.